September 14, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang Anak sa Tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang sa tukon, ang Anak sa Tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay walay ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.